Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Gala, kumusta o padayon kita sa pagtuon. Hinaot ko nga padayon sa bikaw nga determinado nga humanon kini nga pagtuloonan sa sulat ni Pablo ug karon ato na kini nga pagbatbaton nga ania kita sa Roma 11 no. Uno ngadto sa 10 ug ang atong topiko may tungod kini sa paglaom sa mga kanakan ni Jacob, ang balaang nabilin. Ang basahon ako ang kasulatan sa Roma 11, uno ngadto sa 10. Busa mangutana ako gisalikoy pa sa Dios ang iyang katawhan, palayo kana. Kay ako usab Israelanon, kaliwat ni Abraham, sakop sa banay ni Benjamin. Ang Dios wala magsalikoy sa iyang mga tao nga daanan niyang giila. Wala ba kamo mosayod nga giingon sa kasulatan may tungod kang Elias? Giunsa niya pag pangamuyo sa Dios batok sa Israel. Ginoo, gipatay nilang imong mga propeta, ipangguba nilang imong mga halaran, ug ako na lang usa ang nahibilin, ug gipangita nila nga ako pagapatyon. Apan unsa may gitubag sa Dios kaniya, alang sa akong gugulingon may gitagana ako nga 7,000 ka mga tawo nga wala luhod ngadto kang Baal. Ug niining panahon na usab karon adunay salin nga gipili pinagi sa grasya. Apan kun kini pinaagi man sa grasya na dili na kini pinasikan sa binuhatan, kay kun mao ang grasya dili na grasya. Busa unsa man ang Israel napakya sa pagkabut sa iyang gipangita, ang mga pinili nagakabot tinuon niini, apan ang uban gipagahi. Ingon sa naisulat, ang Dios gitagaan silang espiritu sa pagkahinanok, o mga mata nila dili makita ug ang madalunggan dili makadungog hangtod nining adlaw. Ug si David nagaingon ang ilang pangayo himuon kining bitik ug litag, ug usa sa kining usa sa pagpanimalos alang kanila. Ngit-ngit ang ilang mata aron dili sila makakita, o mapuktot ang ilang mga buko-buko hangtod sa kahangturan. Mao kadto no ang pulong sa Dios. Si Apostol Pablo nangandam sa argumento kabahin sa kaluwasan o kalaglagan sa mga kanakan ni Abraham. Mibungat siya sa usa ka makalilisang nga pangutana: hingpit bang isalikoy sa Dios ang pakigsaan sa iyang masupilong katawhan? Nakita usab gini sa Salmo 94:14. Wala no ang tubag ni Pablo. Imposible nga mahitabo kini tungod kay ang natud pa niya siya ang prueba sa kaluwasan sa grasya sa Ginoo. Giluwas niya ako og ang Dios no. Nagluwas kanako ang makalilisang nga kriminal. Kani si Pablo kriminal mo ni siya. Kay labihan po ni siya ka magsasala, sawa po ni siya nahimong apostol. Ug batud pa niya sumala sa unod, gikan siya sa tribo sa Benjamin, o kaliwat siya ni Abraham, o gitawag siya sa Dios, gipasaylo, gitagaan sa kinabuhi. Unya mismo siya miingon nga ako mismo ang buhing prueba nga wala gisalikoy sa Dios ang iyang mga kanakan. Samtang nagkinabuhi siya diha sa kang Kristo, padayon nga nagtawag sa katawhan sa tanang tribo sa kanakan ni Jacob. Giluwas niya sila o giparalanginan o gipadala. Ang Ginoo nag-umol diha kanila sa orihinal nga Kristyanismo. Ang Dios adunay pinili katawhan ug naghimo sab siya pamaagi alang sa espirituhanong gingharian. Wala niya gisalikoy ang iyang mga pinalanggang katawhan bisan pa karon no. Ang mga Hudiyo wala gyud gisalikoy sa Ginoo. Halos ang mga kanakan ni Jacob gisalikoy ug nasilag kang Kristo. Wala gini ang gitag-ano ni Elias no, propeta Elias. Apan unsay makita nato sa sitwasyon sa panahon no ni propeta Elias, kini nga madasigon nga propeta nasubo. May tuod lagi natong mga tao nga simba na ni Baal, apan unsay ingon sa Ginoo nga duna pa siya gipili no mga tao, ug kini nga mga tao mga nabilin kini bitubag ang Dios kaniya sa iyang pagbagulbol ngadto sa Ginoo nga
Ginoo, siya na lang usa nabilin, no? Ug mingon ang Ginoo nga ang magpabilin nagbilin, no? Ako 7,000 diha sa Israel nga wala magsimba kang Baal ug wala mo halok sa iyang larawan. Makita kani nga mga istorya sa unang mga hari, no? 19, 18. Wala nasayod, no? Walay nasayod mga igsuon. Kinsa kadtong hugot nga magtotoo niadtong mga panahon na sila ang balaang nabilin. Tingali giabog sila, gihimo mga ulipon niadtong mga panahon na sa paggunob sa Samaria. Diin ang ilang gipakaylap ang pagtuo sa kinitubuk ang kalibutan. Gipanalipdan sa Dios ang ilang pagtuo katong mga nabili, no, nga mga pinili. Diini nagpasabot nga si Pablo ng utana. Diining panahon na usab karon adunay salin nga pinili pinagi sa grasya. Kita ka na sa Roma 11. So makita na to igsoon nga karong panahon na adunay mga pinili nga gigahin ng Dios. Kini ang pulong nga napamatud-an sa pagkatao ni Kristo, no? Ang ilhanan sa matinud-anong Kristohanon dili ang gahom, kadato o dungog apan ang pagsunod ni Jesus taliwala sa mga pagantos. Niini nga pamaagi si Jesus miingon ngadto sa mga gagmayng panon sa iyang sumusunod. Ayaw kahadlok gagmayng panon kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo sa gingharian. Lucas 12:32, Lucas 22:28 ngadto 29. Sa awtoridad sa amahan sa anak ug balang espiritu kanunay nga mugiya sa iyang piniling santos sa ilang mga disposisyon sa kinabuhi. Tinuod maigsoon, no, nga kita gapigan kita sa Ginoo, ang Ginoo wa magmakulit sa paghatag kanato sa kagarian. Si Apostol Pablo puno sa kaalam ug nagmatuod nga ang nahibilin mga kaanakan o kaliwatan ni Jacob magpadayon og dili sila malaglag tungod sa grasya. Tinuod ka na igsoon nga ampingan sila sa Ginoo ug dili itugyan sa mga pagsulay sa kaulihang mga adlaw. Giyahan sila sa buutang magbalantay sa karniro. Sa taga Roma 11:7 nangutana si Pablo, unsa ang espirituhanong sitwasyon sa mga kaliwatan ni Jacob kaniadto ug unsa na karon? Unsay ilang katuyuan sa pagsunod sa balaod ug unsay gilauman sa ilang hugot nga pagkarelyoso nga wala nila madawat. Wala nila madawat ang ilang gilauman, ilang gilansang sa cross ang ilang hari. Nagmasinupakon ug nagdumili sa pagdawat sa balang espiritu, nagpalayo sa paghiusa sa balaang Trinidad, nag-alagad sa mga hari ug nag-alagad sa mga pangulo sa laing kanasuran kinsa nagpaantos kanila ug nagpaabot sa Antikristo nga mohari kanila labaw sa ubang katawhan. O kini dakong sakit nga mahitabo sa Israel. Kini ang sakit nga kamatuoran nga wala nag-apil sa tanang kaliwat ni Jacob. Ngay adunay pipila ka kaliwatan ni Abraham ang nagpakataw pag-usab sa balang espiritu, gila nila ang kasalanan ug dayag nga nagumpisal. Naapoy mga naluwas, naapoy nagpagahi, no? Mo ni ingon nga pagkapait, no? Hinoon ang kadaghanan sa ilang nasod nagmagahi gyud, no? Nagbaton sila ng espiritu nga wala makaila sa maayong dautan o nga wala sila katakos sa pag-ila sa maayong dautan. Mapasa gyapon ni so, no? Sa Salmo 69 o hinungdan nga wala silang makaila. Pero giusab ni Hesus ang grabing mga pulong ni David nga nagmando sa iyang mga sumusunod. Igugmaa inyong mga kaaway ug panalangini kadtong nagtunglo kaninyo. Buhata ang matarong yadtong nasuko kaninyo ug iampo kadtong nasilag ug nagsakit o nagpasakit kaninyo aron mahimo ko mga anak sa amahan sa langit. Ang balaan nga nahibilin nga mga pinili katawhan ang Kristyanismo sa tibuok kalibutan. Nagmatuod sa kamahinungdanon sa matag usa pinagi sa pagtuban sa kamanduan ni Kristo, paniwala sa paglutos, daog-daog o pagbutang-butang. Ang gisgutan ni Megsono nga mga balaang pinili ug nahibilin mao kining mga Kristohanon karon. Pag-amputay soon, langit nun amahan gisimba kanamo tungod sa padayong pagpadayag sa imong kaliwatan ni Abraham nga nahibilin nga sa ilang kasing-kasing ngadto sa imong mayong balita ug sa blang espiritu o mahiluan sila sa dugo ni Kristo. Mudawat sa kinabuhing dayon, nagampo kami nga ligunon nimo sila, tipigan nimo sila aron masinati nila kanunay imong presensya taliwala sa bayulinting pagpanglutos o padayon sila sa pagtuo ug dili may salaag o pagkabahin-bahin. Amen.
Dunay pangutana igsoon unsay pasabot sa mga pulong sa Dios ngadto kang Elias nga nag-ingon nagbilin siyang 7,000 diya sa Israel nga wala magsimba kang Baal ug wala mo muhalok sa larawan. Ang napay pangutana unsay pasabot sa mga pulong ni Pablo na siya ang tanang kung siya o ang tanang sumusunod ni Kristo mga Hudyo kabahin sa mga balaang na bilin sa mga piniling katawhan sa Dios. Salamat sa imong pagpaminaw. Adunay kahayuhan o Diyos kanimo lamang ako magasali o Jesus. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana o opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Dagang salamat sa imong pagpaminaw.